kahimtang sa panahon ng latest news. Daron sa tuloy niya Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Mark Gales. Sir Mark, mayong adlong Huwebes. Mayong adlaw best Sir Ariel sa itong mga sugintig kami na dito latest update bahin sa kahimtang sa panahon karong adlaw. Northeasterly wind flow mo yung nag-apekto karon sa Northern Luzon samtang easterlies ko tayo nagapasulabi sa nahibiling bahin sa nasod labi na diri sa dakong bahin sa Kabisayaan. And para karong adlaw ang dakong bahin sa Visayas makasinati sa init ng panahon no pasulabi ang adlaw panaalang gyapon yung mga tsansa sa mga lumalabay o mga patak-patak ng pag-uwan, magpanugdog kilat, gumikan aning easterlies. Para sa kahimtang sa hangin o sa kadagatan diri sa Kabisayaan, adto na pagyapon tayo masinati nga hinay nga na sa kasarangan na paghuro sa hangin nga gikan sa silangan ito na sa amin ng silangan diin ato kadagatan magpabiling magmalinaw ito na sa kasarangan ang mga pagbalod. Diri sa Cebu itong kadagatan adunay hunas karong alas 6:48 sa buntag ug motaob unyang alauna 28 sa hapon. Temperatura karong adlaw naa sa 26 kadto na sa 31 degrees sentigrado. Haring adlaw ning silang bago lang alas 5:40 sa buntag ug mosalop. Unya alas 5:05 sa hapon. Philippine Standard Time alas 5:40 na sa buntagon ug mao na to ang latest weather update gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan kini si Mark Gales maay buntag ug daghang salamat. Salamat kayo Sir Mark, yung may buntag sa Pag-asa Mactan. Okay sir, good morning. Inyoga debate ang atong dagan sa kahimtang sa panahon kung weather update pinagi ni Sir Mark Gales. Action! Ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Inyo nang debate ang atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlang Huwebes. Pizza 3 bulan sa Abril tuig 2025. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kanatong tanan. Sa'yo sa kabuntagon